Lalala. Udah ka po mo nang beres. Hai guys, masuk ada rujung tanan. Ganang buntag didto mi sa ubay. Niuban ko nila promi kay niadto mo sila ni palit sila og gatas Hindelton. Niadto ko sa Don Emilio Hospital kay ganiha ko man na ho inject. Kay mag-injection mo ko para sa ang kasing-kasing every 21 days kanang Zalpin. Timing pod nga niadto sila promi. Niuban na lang pug ko. Wala mo ko naka-vlog-vlog ganiha kay kuan, gikapoy ko. Gito karang ko sang epilepsy ganiha. Tadawan ninyo sa vlog ni Promi, kay isa kong gibidyohan. Naghawid na ba kong dalton? Madyo gali kay nakadali si Promi kakita na ho. Ako na lang nabatian mo rin naglain ng kuto-kuto. Sa mga to, gito karang ako. Pero, kuwarang po naulian ra. Di mo ba di nga ganang nai para sa una katong nawa po ko nag-maintenance nga magkisi-kisi. Pag-injection na ganiha og kanang naay Zalpin nitus kanang naay Don Emilio, wa gad ko gibati og sakit. Sa gamay mura gad gwa. Nag-inject na nga nurse ganiha. Mao gihapon nag-inject na des ni agi, giganahan ko kay wa siya sakit mo inject din. Shout dai ko ni Mami Ran bihag nga naa sa Don Emilio. Si Zamay ang nasuki na sa injection. Si genetic tepok deres ang kuan aping deres lubot. Ingani kada injection mo ni sisag katong nay ngan sa antibiotic nga inject Zalpin. Ila pong idikit darin gaman og injection para mao ti mailahan nga gi-injectionan ko da ng wana adlaw. Dapat ang pizza. Ini kapit sa 21 na po ko injection pohon. Ning hapit pug ko kanang nay palit og pregnancy test na Nja ato ning tanawon karon. First time na magkuan ron pregnancy test. Kay katong sa una sa isa katong naburos si Sang Lixi. Nja naglakihilak man to kay kuan lagi buros na sa nangibog na. Sa mo to gi-investigar ni Promi. Karon sa isang las nga dugo sa ning ang lapasan naman di ay isa na kabuan ag tijan. Auto si Promi ni palit si Zag pregnancy test. Katto pa po ko nakakita. Ngay nga tuon na nagamit. Ang berihan. Ani nay. Taon na. Mauni. Puti enja. Kuan ka kanang nay. Imong butangan nag-ihi si Za. Kani drop. Katong siliti sa una giburos sa isa. Ingan na pagibuhat ni Promi ng pahit sa pregnancy test niya. Pag to ingan na sa ihi, ning automatic siyang duha ka puwa dari. Dato ko nakakita nga nag-pregnancy test kay karon mabudyo ko kasuway nga ni. Diya katong kaisa kay ang naburusan na lang to kay usa naman sa siya ka buwan nga wa na gidugo. Grabe naman siyang lapasa, di naman siya ingag dili. Kaning ako ano ni dili ra ni. Naisahay lagi agang dugo magbuang-buang di magtinundo. Intahay dugon kong katapusan di na siya mo tuod mo advance pagadzid na maabot pagadzid na pizza 5 size nga na sa sunod buwan kung anong ako mahadlok di lay ko burus. Pero mag sure naman sa kong pregnancy testaan kay arong mahibawaan sad aron agaban nga tanaw sang vlog di sila mabalaka kaya daghan lang ginabalaka nga maburus ko. Kaya gawang kinabuhi, nagdungaw doon sa kamataadyan. Niyang kanubukos ang sadzup nga, kuha lagi nakasako. Mawala katong sobrang ka-excited, nagpulabi nagbubalitok. Ang harang pag-ampo sa Ginoo nga og sana resulta daani, makaya na ho. Ang harap ang salag sa Ginoo og tanan og sa J na daani, sana resulta. Kay Ginoo man jay nasayod sa atong kinabuhi. Mubalik ra kon guys ang pakiton sa resulta. Usani, manghiis ako.
Pagbatan sa kong trapo dari kay hindi mo kuwag ihi. Masasap. Nga mo ni. Nga na ni siya. Imong batag ihi daanan dyan. Di pa ni siya mursulta. 5 minutes pa. Lala na. Iya ba? Ang saan po ka to? Napa? Alam na yung daga na, puwa. Ala. Napilit. Puwa. Udah ka puwa mo nang beres. Napuwa. Di. Hala. Lala pilik sih. Dili manggut. Di. Di, Nay. Di lagi. Huwag kay apo. Di lagi. Di. Kuha na ko kanang nay dili. Duha ka bukpuwa. Berus. Alam ng signa lala. Aman. Ano po invalid? Tiganan siguro gihi. Gigamay. Kaya mo bumurit so darsti. Invalid siya. Unsa kay nama si kuha ni siya negative. Pero duha jud ka po abo na berus. Tagaan pa kung tuas nga kinabuhi sa Ginoo kay kuan man. Wag beres lay ko delikado jud. Mao na nga magsabot ng limwil. Awan nito guys, why na buo? Azaw makagao. Kaya isa lang siya kapuwa nga guhit. Ug duha pa ni kapuwa berus ko. Pero ako ni picturean kaya pa kita sang doktora. Nalaway kong limuil kay nag-chat si Zanaho. Isa kong balitaan nga agasawa ko no si isang barkada kadtong na si Jopel. Gikasal po ito pagka October man siguro. Sunod rin may kasal. Naburas na kuno ag kanang na isang asawa. Actually mo gusto doon siya og kanang na nasa si anak. Mo to gabi nagkalalis na pud mi. Mura siya og naikag nga gizang barkada, naburas ng asawa. Diyan mo to ang ginginan siya gabi nga. Sana naman nagmahay ka na ako imong gipakaslan. Ingan ko niya. Kay des ni agi lagi nagsabot mi. Ngay nga na. Mo na nang kahimtang nga di ko pwede lagi maburas. Dani siya nga okay ra kuno. Agi sa lagi na magutro-utro. Nga sa mata karon nga ganang ay asawa si Zang barkada naburas na. Mura si Zang naikag. Yaway. Dama to ang gingnan si Zang nga. Unsa nga ingani kang kahimtang. Di ko pwede maburas nga na kaya maburas ko. Pwede ko mamatay. Nja agapon gi da nga bata mamatay po doble na. Sayang ang kinabuhi. Mao to nasabot mi gabi nga magkuan laman ni mag-adapt. Kuan na gyud limul pud kanang nay nangandoy pud siya og bata. Kaya tugar man siya ang undoy. Nindot siya nga gusto dud kuno siya bata. Before mi gikasal, pa siya gipadesisyon. Ning ko nga anak ko. Masakit nga na, di ko pwedeng maburas nga ikaw. Pwede pa ka makapili og laing baji nga way sakit as nang giingnan. Di man siya nga okay ra kuno. Pero ningan di siya undoy nga gusto dud siya bata. Ag siya pud isa ra pang gisalag sa Ginoo. Yan siya nga basin daig milagrohan lagi. Maajo kang kasing-kasing, da makaanak ni. Pareha nang duha nga nangandoy lagi pag bata. Kasi limol kita pud hilig siya bata. Maro to guys. Nagresulta. Ato mo kabalaka. Kay ko ana siya negative. Akatong sa isa sa una nga naburas siya. Isa tong gitago-tago. Was siya saba namo ja. Natingaran nga isa kay aron nang niwanga. Ja, ubangaon mi ako sa promise ay sa nga na sa Manila, nasilista na to kang trabaho man. Si Isa, itang ipang wakil ag sudaan. Di siya mukhaon. Bisa nagamang sudan lamion, asay adobong manok nga na.
Litson manok ito sa gamakli. Nagburas na siya nimo. Jawa lang siya nasaba. Ano to nga siya garam ko agsudan. Mga ano mi. Mo to siya sa karinderya. Mapalit siya og kanang may saging ngalakatan. Nga na isang sudan. Mau to nakabantay ng promi. Ipangutan ng promi og kanang na isa buras baka. Kay mo lagi lahi. Kay bagara mo kaon mag digwa-digwa nga na. Ko ara maday gisang tizan. Usa ra ka buwan ug tunga. Mau to pag piti ni promi. Pagbutang nga na dari. Pagtuo sa ihi. Nindot siya duha ka puwa. Salamat sa Ginoo kay wala din na buo. Kuan jud ka na may pagbuot sa Ginoo ang tanan. Kaya ba jud Ginoo nga agang kahimtang lisod og maburos. Mao ni bisag rag ko aming limo nagbabalitok. Mao ni resulta. Di ko buros guys, negative mao nang adto na mo kabalaka. Adto na mo kagaul kay di ko buros. Salamat sa iyong pagmahal. Di pa dad siguro itugot sa Ginoo nga kuan ko mabuntis. Puho na siguro. Magsabot ra may nilimwil puho ni nagabot na sa Manila. Di na laman ni magdas og kanang may bata pa nga na. Kaya ako pod ang ginahuna tiguwang nako. Hapit ako bag 34. Sa ang edad ara na pud ka resgo ka adyo og kanang may maburos lagi. Tiguwang na. Di sa lang po kumaganana ng butanga kay mas stress ko. Di ko gusto mas stress rong panahon na kayo mas stress ko. Maunang atokaran ko. Naslik sisisa ko nang painam na tambaw. Hinam na bagay ng tambaw ni. Dawgay. Isa. Ganang hati dito karang ko sa epilepsy lagi. Lagi na ba ito ko sang tambaw? Mana yung panggabi eh? Patandaan. Parang nasa botelya. Kasi ganahan siguro ni Manars. Para epilepsy na doon ka buok. Lagi na ba ito kulang? Pero kung atake na sa konsum. Pero kalakay, maulian na po yung haman. Kaya dyan tralang po gumaluza. Yung haman maulian na. Ang gawang mga ero sa konsum na gatid sige usig-usig. Desang gabi eh. Alauna na itong kadlawon, grabe dyan, iro. Sige dyan, libot-libot nga muna dyan na itaw nga. Ilang ako ano, paakon. Nga nga sila itaw nga. Giawk-awk. At dyan giampok ano na Ginoo nga maalat ko nagang kasing-kasing. Kaya rong, di na ko maginamukaan. Tambaw. Bahala dyan ko, di ko marato. Basta maaso naman ang kasing-kasing. Laboratory ko otro ilig kakuan December 4. Pag okay na resulta, basin og kanang nay di na po ko na pabalikan sa ang doktor after 2 weeks. Dalagis ni agi na tintal kuskuan katong nagluto ni Limwil. Nasa bulan mag-green. Chikading. Kakaon man ko, dinakaabo ko kamugay. Sige na guys, kay mga lang usta ko kay tog na mi. Bye-bye.